kaway, kumusta? Mayong adlawng sulawa ron. Monday. Adlawng Lunes. Monday, Inglesira man ni akong kauban. Yung ko sa adlaw ay mo siya Monday. Abroad, good bye no? Palele gamay na ba? Wala kay ligo. Gidugo ko. Monday. Baho. Ay, nagdiguro ba ka? Karon di ang adlaw na magpadispedida. Magpadispedida si Rona. Rona Jill Arsenio, ako ra Marsenio. Magkuan siya, mag-adobo siya karon no. Adobo siya manok kay magpadispedida siya karon. So mao pa niya among pa-birthday karon mga higala. Aduna tay mga kaigsuonan nga magsaulog sa ilang adlaw na tawhan karon. Usa na diha ang atong isuon nga aduna siya gibati no sa iyang mga panglawas. O pasensyahay na mga palibot no kay busy jud kay ilang adlaw kinamas daro. Piting panlimas na mo ganiha kay baha lagi. Buntag sayo na mukaw so ga-alarm ko og alas 7 kay sayo-sayo ko ga-alarm alas 7. Kay kanang sayo-sayo sila na human gabi ano man. Lagi-lagi akong isugid lagi. So alas 7 ko nag-alarm sa buntag kay sayo sila gabi na human alas 10 so ana na human nami. So kada adlaw man jud mahuman ni sila alas 11 or alas 11:30. So gabi medyo sayo-sayo maong nag-alarm ko og alas 7. So karon ni bagyo man aning buntag yun nga wa gid mi nasayod no nga mo bagyo. Grabe ang dalugdog murag buko na ang kalibutan. Kusog kay ang dalugdog in kulang sa mangudron oy kay ang kog nanay nagpanday ba ang kog buntag na ba kay nanay may nagpanday kay naanad na ba mi mabuntag nga nay maglagubo aning pikas balay kay nay mga panday. So ang nahitabo in ko di naman gyud ron panday di naman gyud pistoy dalugdog naman di iron. So ko hala nitago ko ilawom sa habol kay mura ba kog na kuyawan kay piting kusuga sa kilat ug dalugdog murag buko na gid ang kalibutan no. So mao to natago jud ko tago. Sus nakadungog naman ko diha sa silong doa na may mga nanag-istorya. Nagkagubot na ang sunoy ang himungaan, ang tali kaning inhiniro nga among alaga kay tali man akong tawag. Dayon do na pa dumaga kaning dalaga na mo nga kuan naka-graduate na pod og pharmacist. Dumaga akong tawagan niya dayon kinamangurang piso. So gimo na nako silang pamilya sa manok no. Nagkagubot na sila sa silong. Dayon na nakadungog lang ko pero wala pasigdano ko sila kay wa pa ni tingog ang akong alarm. Kuha pa siguro alas 7 ro isayo pa. Wa pa gid alas 6 magkalasahis pa gito. Nisaka ang himunga mga bayno tapuan be kay ni siya mo kat-kat aning hagdanan kay lagi hangakon din siya nya magsakit din ang iyahang bagtak bisag pila ra katikang. So karon piting panuktok. Unya karon wala may lak ni ang amo ang pultahan. Amo ara mangging ali-alihan og kani among extension wire. Mao ra may mong gipaipit sa pultahan para kuan, para unsa ni masarado. So karon ang tamsa ako sa butang ha kay nang kuan ko nang hawoy ko akong tripod tuwa sa kwarto. Dayon kanang kuan kanang singan ani pitin ani ang panuktok ana. Pak lagubo ng pultahan. Bungol-bungol lang gyud ko wag gyud ko namati no. So tago lang gyud ko ilawom sa habol kay kusog gihapon kay ang dalugdog. Pagkahuman wa na siya kagwanta, wa minaminaw, wa siya kagwanta iyang gituklod ang pultahan. Di na abre kay wa mailak. So pag-aboy sige siya ingon na halag lagubo. Kusog kay lagubo sa pultahan. Bisik ingon na okay. Nitubag lang ko okay kay akong gusto nga mulakaw ba siya sa pultahan kay maulaw ko kung suot nga gasandor ako og gapurol ko. Kay unsa ni pantulog ba wa ko gadaster gabi gapurol ko gasandok. So karon maulaw ko makit-an nga wa na ko maanad ba nga magsandok mapurol na magkita ang laing tawo. Kanira ako makauban diri. So mao to ang nahitabo na wa man ko ni bangon di ang iyang gihimo iyang giabrihan ang pultahan ug di anak ni agmay ang pultahan. Perting lagubuha. Kulang na lang muduol siya sa ako ang kuna iya kong ihagbong sa akong katre. Pero wadyo ko na mati no kay maulaw lagi ko mo bangon kay akong suot lagi. May gani kay ni bangon na sila sige suot ni Muron pajama ka? Nagpajama niyang usa ka bata ganiha mong siya na lain ni tindog gid siya. Ako nagpurol man ko kung ginahuna nga bahala ka di ka mohawa di ko bangon. Mo to siya nga lagot na gid kay siya kay wa gid ko na nung balimba pero nitubag ko. Kung gusto mo mulakaw na siya ba?
So karon sus Ginoo piti na ilang gubuta. Piti na dayang baha agikan diri sa among hagdanan. Nangatarantar na day sila gikan sa hagdanan ga diri sa among hagdanan plansahan ni Rona. Tuwa na dito ang tubig, nagdagayday na dito ang tubig pa ingon na sa silong ang mga tubig. Dayon pag naog na ko sa silong patay kang bata ka tagahawak na kung mulingkod ka. Asa na sulod na diri ang tubig no biting lawma dahil dito sa sala sa taas perting baha hastang mga kuan mga carpet na naoga-oga na. Nagani wa siya ingon nga labi, patay biting bugata. Asa man nato ibutan kung labahan be, basa man ang rooftop, asa man ibutang. Oh. Na, di gid mahimo gid ako kayong kabit biting bugata. Ang nabasa sa kilid-kilid. Kilid-kilid ra, madadara to pahumot-pahumot. Dayon ang kuan na naog na may halas kang lauma na diri. So na ako'y video diri karon, ganiha, wala pa na ako ma-post no, na videohan jud ako ang tubig nga biting lauma. Ang akong gihimo dito, sila na nagtiniil sila, ko da, baho kayo ang tubig na nagtinil. Gipangita na ko akong butas na hala dito gyud ko. So nga butas ko paglakaw bitaw na ko, nasuod gyapon ang tubig sa akong butas. Walang gihapoy, kung ano walang gihapoy pulos. So ang sunoy ito ani, adto siya dito sa bangag, iya hapong gihikap-hikap mula, bahala mo. Ang akong gihimo nagkuha ko atong wiper na ako siyang giluglog. Asa? Giluglog na naman to. Ang gamay mong kadiro. O diha, kay gipituan na akong manok, pwede na na. Dayon, ang nahitabo wala dito luglog jud sa bangag kay dili man kuan ang makaagi ang tubig kay napuno di ay og balas ang kuan ang drainage ang agianan sa tubig ba puno kayo siya og balas. Dahil ang nahitabo, hala, sige jud kog lulo dito sa bangag jud dapit hala, sige lulo. Kay daghan kayo. Daghan kayo kaning singan ani kaning mga basura-basura ba nga gikan pud sa mga kuan siguro sa mga tubo, gikan pud sa taas sa rooftop mga balas, mga unsarong mga nadalang mga basurang mga ginagmay, ang mga balas nga tap katong gikan pa sa rooftop paingon diri. Ang ulan man gud may apil bagbalas ni ulan nila diri, apil balas sa abog pino kay nga tanan. So mautoy ni kuan, mautoy ni bara dito sa bangag. Di mo to dito na lang ko gapundo hantod na hiyos siya. So hiyos. Pagka hiyos siya dinhi na pud ko sa sulod sa balay kay taga tuhod ang taga tuhod dapit ang tubig diri sulod balay. Halang kalos na ko ana, halang kalos sa ko ana. Hagdana nahimuot mo ko utong wage. Gitagaan ko niya og pala. Iya palahon na buhing na. Pala nga so, pwede ra man tong kaning daspan. So iyahang ipapala unyan apay palang nyati nga taas pa nako. Taas kay pala ng kagwang piting taasa unya mabalaw ba ka dito ana-ana sa pala. Pila ray tubig masulod mapay ang daspan kay daghan pa tubig masulod. Pasilan. So mao ra to ang akong sugilanon mga bayno manganta mi karon. Di duha mayroon na manganta. Kay sa birthday ko tabangi ko kanta ron. Happy birthday kang Dodds Alkisar. Bye Dodds Alkisar. Malipayong pag sa ulog sa imong adlaw natawhan no karong adlaw. Greetings gikan sa imong hangigsuon nga si Jap Alkisar. Og ingon man usab kang sani kang sa inahan ni Marjorie Tadina malipayong pag sa ulog wala man nimo butang ibay og kunsay ngalan sa imong inahan basta niingon ra ka nga i-greet ko sa akong inahan ana kawa may butang ngalan so kung magpag-greet mo no butangin lang yung ngalan kumpletuha kung pwede address ug asa mo dapit tanan-tanan og unsang pitsaha butangin ninyo para makumpleto nako di nako magkuan babara ini lang taw nako sa comment kumpleto na di na kinahanglan nga mag-interview pa ko ninyo basta kumpleto Ricardo's na siya. So, oga, belated happy birthday di ay kang malan sa maglinte. Bay, nagsaulog kasi mga adlaw na tawhan atong pizza di sinuwebe. Ana mga adlaw medyo busy siguro gyud akong kigulan ang adlaw. Ano sa adlaw? Biyernes ba nang 19? Murag Biyernes, kung Biyernes ni bitimisiya ginako na bay no. So wa tika ma-greet gid sa imuhang adlaw na tawhan. So belated happy birthday na lang. Buhatan ta mo placard siguro mga taud-taod sa pagkakaron. Uy, pagkanghawayan kayo. So, ang pinaka tuyo ginako karon no, tumong tuyo mao ni si Cecil Biga. By Cecil Biga siya gid ang nag-request kanako duna ni siya gibati sa iya mga panglawas no mao ba to? Duna ni siya gibati sa iya mga panglawas og ang iyang wish lang gyud intawon nga kantahan ako siya to itaw sa rooftop hala ni katkat na to dito.
gini mata ni Inday. So mo to iyang request gid in tawon kantahan ako siya sa iyang adlaw nga tawhan karong adlaw. Bay Cecil Biga, malipay pagsaulog sa imong adlaw na tawhan bay o gay naot pa nga hinaot pa nga tagan pa ka og daghan pang katuigan sa imong kinabuhi. Kung unsa man ang imuhang gibati karon bay isalig og itugyan lamang kanang tanan. Sa kahitasan o naay na giingon diri sa akong luyo get well soon daw by Cecil Biga. So hinaot nga okay lang gyapon ka tanan tang katawhan dinhi sa kalibutan bay iya gito og mapagsulay sa kinabuhi no. Mao gini pamaagi sa kitasan para kanunay ta muduol kaniya. Nga hinaot pa nga dili lang sa kasakit ta muduol kaniya. Og ingon man usab sa ato ang kalipay bisag way problema kalipay kasakit kanunay kita mosampit kaniya. Wa man kita masayod sa tag sa nato kung unsa gyud atong padulngan ug paingnan dinhi sa madanlog tang kalibutan. So malipayong happy birthday bay Cecil Biga. Hinaot nga nahatagan ti ka og jutay kalipay no karong adlaw so medyo malate gining post kay hinay kayo ang among connection dinhi perting kamang sa among connection manuyop ko gamay aning connection sa imong nga kay mo dali ra ni magka-post no. So manganta na taron ako rin sige siya ra daw ko nimo pakpak. Happy birthday sa mga nag-birthday karong adlaw especially sa ato ang atong higala nga si Cecil Biga no para sa iya gining kanta karon so okay. Once again has come your birthday. Once again that time is here. What a loving gift from Jesus. He has given you one more year. Happy time your birthday. Happy time is here. What a loving gift from Jesus. He has given you more year. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Bye Cecil Biga. Hello, salamat inyong tanan. Okay. Basta ayo lang bay ha og timani lang gyud imong kagalingon ug unsa pay mga panginhanglanon sa mga panglawas ug duna kay mga gipangtumar nga tambal ala ayaw lang gyud og pasagdahi ang imong kagalingon ug ang labaw sa tanan nga tambal mao ang pagsalig gyud bay og ang kinasingkasing og tiunay nga pangamuyo ngadto sa kitasan. So wa ko kay bawo kung kuan so mao to bay nor so hinaot nga napahalipay ti ka karong adlaw ug padayon lang gyud og padayon lang gyud og sumbag sa mga bukol sa kinabuhi mga bay no so mao ra gid na ang ato ang sandiganan ang ato ang pagsalig sa kitasan tugyan lang gid ang tanan wa gyud sani kumo sa pagsalig ngadto kaniya mga bay. So daghan kayong salamat kaniyong tanan. Maraming salamat sa mga Tagalog nga wala kakuan. Ug advance happy birthday day kay Bay Cristita Hill. Nag-comment ni siya nga nang luod na kuno siya nako gamay. Bay Cristita Hill, salamat kay sa imong mga kanunayon nga pag-comment no sa kuang mga post. So, congratulations kang Luisa Sala naka first honor na pud siya gahapon sa kuang video. Daghan na kay word nako bay no sa Luisa Sala. Ug Bay Cristita Hill advance happy birthday nganong mangluod man ka nga layo ko ni mong birthday 27 pa man. Unya 22 pa man ta karon. So advance happy birthday na lang kanimo Bay Cristita Hill. Hinaot nga tagan pa kag daghan pang katuigan sa imuhang kinabuhi, maayong panglawas kanunay. Ug dinhi na lang kukutob. Daghan salamat and God bless you. God bless us all. Wala oy. Bye-bye.